Malipayong pista sa tanang mga santos kanatong tanan. Maling pista. Pista. Ngayon tang maglipay gayud kay ang ipistahan karon ang tanang mga santos nga tuan na sa langit. Nay usa ka istorya. Day usa ka asawa nga ang iyang bana badlungon lagi pod. May talimay, palabog o tapulan ng uban pa. Mao nga sige pagkutbot iyang asawa kay daghan kunog sala iyang bana, makasasala ang iyang bana. Mao sa kadlaw niya na iyang gipatumar og sleeping pills, sleeping tablets, iyang giilad og medical to pero sleeping tablets. Hangtod nakatuog og tinuod ang iyang bana. Ug pagkatuog nini gidaan niya dito sa hospital. Iyang gidaa dito sa espesyalista sa heart specialist. O mingon siya sa doktor nga espesyalista nga, doktor, tabangi ko kay kini akong bana makasasala kayo. Ningon ang maong doktor nga, manong ani mong imong gida at tunas pari kay makasasala maka. Adili kay ang akong gustong mahitabo nga kining kasing-kasing sa kong bana, doktor, kuhaon ni alis dan og lain kasing-kasing arong mausob ng iyang kinaya na maghimota og heart transplant. Unya, doktor, na may bag-o nga namatay nga munghi nga balaan kayo nga munghi. Mao nga mo na itong himuon ang iyang kasing-kasing paon unya katong maong kasing-kasing sa munghi nga balaan mo ipuli niya aron mapuutan akong bana. So ning sugot ang doktor. Pag sugot sa doktor, gioperahan dito na. Umana. Onya nagmalampuson ang maong operasyon. Pagmata sa mong bana, pagmata niya, wa sa kay bawo nga di na to yang kasing-kasing. Wa nila pay bawo Pagmata gyud ningon siya nga, pwede ba magrosaryo ta? Kay mo na gusto sa Ginoo, magrosaryo ta. So, lipay kasawa, rosaryo sila dito sa ospital, rosaryo, pangang rosaryo, pagkahuman nga, abutag sunod ng mga adlaw, nakuha na siya, na digon-digon na. Ningon siya, pwede ba nga magpakuha ka og naay pare kay mo kumpisal ko? Kumpisal? Gipakuha dito sa sawa ko, buutan, nagdugong bana. Ang kumpisal, ang naayon niya yung tinuod, ningon na pinyang bana, pwede ba nga na ay musimba ta na may simba din sa ospital, kay mo musimba ko niya, mukalawat ko. Batod. So, simba siya, kalawat siya. O mingon ang asawa, puta, nagkayo nga kong bana. Mao nga, hangtod misang, maguli na ta. Umuli na ta kay very good na ang iyang bana. Hangtod, uli na sila. Abutan usa ka semana, tuba semana, ni Malik, ning asawa dito sa ospital. Gidagi pong iyang bana, ina na pong tumar o sleeping tablets. Iyan na mong patumar, aron makatog. Unya, dito sa mong doktor. Ningon doktor, huy, nung yan naman kami sis, malipayo na mag-ayo ka sa imong bana. Manong ibalik pa ka. Ingon ang asawa nga, doktor, pastilan doktor, pwede ba doktor, ibalik tong iyang kasing-kasing. Ibalik to, kay di mayo nang mahitabo. Manso may di mayo nga putan naman siya. Doktor, ingon man siya nga, karon, iya naman kong biyaan, doktor. Biyaan ako niya. Nganong biyaan mo kaniya? Kay ningon siya, ikaw nga asawaha ka, makasasala kang dako, wa makasala ka, da ako balaan ko, santos ko, mga biyaan ka na ko, kay makasasala ka. Mga ibalik na nitong iya, kasing-kasing kay, akon biyaan magyapon ko. Kawawa naman. Mga binati ng miso ni Kristo, karong Domingoha, atong gisaulog ang kapistahan sa mga santos o ang atong ebanghelyo nagisbot kabahin sa kabulahanan. Matud pa ni San Juan Pablo II, ang atong Santo Pagpa nga na santos na Maria,
Mipadayag nga ang wali dito sa bungtod, diin mabasa ang kabulahanan, mao ang Magna Carta sa pagpuyo ug mataro nga kinabuhi. Kung gusto tag mahimong santos, mabuutan ta, atong basahon kada adlaw ning maong ebanghelyo nga tong ibasa karon. Bulahan ang mapabsanon kay ila ang gingarian sa Dios. Bulahan ang o kasingkasan kay ila ang gingarian sa Dios. Kini nagisgot kabahin sa mga pamatasan o gawi sa bagong kinabuhi diya sa pagtuo. Kining mga pamatasan o giyawi nagtangag og mga kabulahanan. Kining mga kabulahanan mausab ang mga sukdanan sa matarong nga pagpuyo. Tungod niini ang kabulahanan dili kapailin-ilinan alang sa mga Kristiyanos. So di ta mingon nga kining kabulahanan nun pilian naman natong nigduha, da mo ray atong sundon. Ang giingon sa Ginoo, kining tanan, kining atanan ato ni siyang sundon. O ato ning sundon, sigurado tang buutan ta, matarong ta kinabuhi, mahimutang living saint, mahimutang balaan bisan buhi patungod kay ang Ginoo naman kanunay kanato. Ani ni mabasa sa San Mateo kapitulo 5 uno ngadto sa 12. Be, tong saguon, mo ni inyong assignment, inyong basahon sa kuan. Okay, tanan go. San Mateo kapitulo 5 uno ngadto sa 12. Mao ang kabulahanan. So nanggingon kung ato na siyang ma-practice kanunay, malipay ang Ginoo o sigurado ko nga itong kinabuhi, balaan nga kinabuhi. Sa atong simbahan na gitawag og ang lawas mistiko ni Kristo. Adunay usa lamang kalawas mistiko ni Kristo, usa lamang ka simbahan nga nagalakip sa tulo ka mga bahin. So moning tulo kay bawo na ta ni review lang ni review. Kadtong nagpanaw pa dinhi sa kalibutan, gitawag ni siya og Pilgrim Church. Kitang mga buhi pa kining nagsiga pangatong mga mata, murag mata sa agila. Lumaw ni kita. Ikaduha, katong gihinluan pa sa purgatorio, tawag ni og church suffering. Ang mga kalag nga tuwa pa sa purgatorio, gihinluan pang ilang kanang. Ikatulo, kadtong tuwa na sa kaymayaan sa langit, church triumphant, nagsudong sa hingpit nga kahayag sa Dios. Kamuning tulo, ining tulo, nagtinabangay ni sila. Sa primero, Pilgrim Church, Church Suffering, Church Triumphant. Mga santos, unsa may manong nagsaulog man ta sa kasaulugan sa mga santos, unsa may ikatabang sa mga santos sa atong kinabuhi. Mao ni, isip po sa kasanto, nakahulugan nga musundog kita sa ordinaryong tao nga nagpuyo sa ordinaryong panahon. Sama sa tong panahon karon, kini nagpasabot sa pagsundog sa mga tao nga nakasala og ilang ginulsulan ang ilang mga sala pinaagi sa pagkumpisan. Kini nagpasabot sa pagsundog sa mga tao nga misulay pag-usab sa ilang kinabuhi, nakasala pag-usab apan wala mo hunong hangtod nga nakasugakod sa mga tentasyon o mga pagsulay hangtod sa kamatayon. So ang mga santos, pariharan nato sila, nakasa po sila. San Isidro Labrador, San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, Santa Teresa sa Calcutta ug uban pa, apan wa sila ning hunong sa ilang pagsunod ni Kristo bisan pa sa ilang mga nahimong kasalanan, kundi misugakod sila hangtod nga nakaabot sila sa ilang kamatayon nga nagkinulusol sila mga sala, nagkinabuhi nga balaan, mibalik ngadto sa langit. So kita usab ining panahon, inatong panahon karon, bisan pa sa mga COVID-19 pandemic, bisan pa sa mga bagyo, mga linog ug uban pa, kita gitawag sa Ginoo sa pagkinabuhi nga balaan nga kinabuhi. Ato lang lig-unon ang atong pagtuo ngadto sa Ginoo o ang atong pagigugma sa Ginoo sa atong sikataw, atong himuon diya sa kanisingkasin gayud. O kini sa matag adlaw, moy magdaan nato nga diya sa atong kinabuhi, diya sa atong pamilya, mahimo kitang balaan.
ug ang mga balaan sa nagiingon gantihan sa Ginoo dito sa gingarian sa langit.